Good morning guys. Welcome back to my channel. My video for today is Santuran. Mamupo og talong ako modra. Ano yung mga talong guys. Ano yung trima? Ikapali na galing na mong harvest ma. Ikatulo na niyang harvest guys. Nagkupay siya upo nga buya-buya. Timingan kay nagsigig ulan-ulan dali sa amo ah. Karon galain-gali ang panahon Pili ni mo ang gagmay nga ni kulkul ma. Naigo gani siya sa abono ma. Ano siya kinabuhi sa probinsya guys. Dako kay mao. Actually guys, gamay ra jud kaayo ni iyang katalungan pero dako na kayang tabang kay nakapamunga man siya og daghan. Pilihan naman ano. Tura to na mo. So sa kapunuan na dito. Dato dapita man wala naman mano. Sa bagamot na. Kano mo ako anak siya daw. Yahap ni ibalik hapon sa akong mama guys. Ano ni nana po siya order. Ano? Ito pong violet man stripe. Ano? Pero mo lagkaan rin mo muna ito sa kuko. Moy dali uloron. Sa ari makalimtan din mo sa mga nagkahipi. Ilang kilo ani ma?
view dari sa bukid guys. Mo na siya dari ang view sa bukid. Kuan pa dari sa mo guys. 6:49 AM in the morning. Kaulan mo wala pa napakita siya ng upload. Ano lang na, kaya ano, kung sa ito mo balik mo. Sa kadako sa yuta sa akong mga ginikanan guys sa una. Gagmay pamigit kami nila na nagatakong papa sa una sa construction worker din. Kung mama is magbaul is magbuuma sa Tagalog. Karon mga idara na sila wala na nila na upaang ng awa nagdula ang tama. Kung kayo ni siyang area guys. Idara naman. Akong papa is hindi na siya kauma kay na siya gipamati sa lawas. Idara na. Dako kay ni siya nga area guys. Kana lukop na halukop dyan sa una og tanom og mais. Guys, nahuman nami og harvest sa iyang mga talong na ari na sad mi sa iyang balatong daghan kay og bunga. Ano Ilara ni ka? Anuan? May gulay. Dili. Pwede ra dili guntingon ma? Iyo, madam. Yun kisya bunga. Oh guys. Itorta mo guys natin. May daghan kayo siyang bunga. Wala, naamay daghang ulod lagi ma. Wala ka nag-spray anis ah. Wala. Spray ina. Huwag yun spray. Pwede ko eh. Kalami ani humbaon. Awa dubuhon. Kumuto, hindi naman. Lutuin niyo kung mga pas. Daron. Oo. Kani naman siya apil kay giulod. Sa? No. Siguro na hagasan. Kita luto. Ayan. Gana na eh. Nabangga iyang kuan. Hindi.
Nadin sa mga tanong. Hangyo ko na pa sila. Ay, parang yung hotdog. Tatay ha, kaya sa kami ako ang makorpahan. Tatala mo bukas. Mga amiga, mga amigo. Lubanan doon. Ako mga kining ukra, diba? Na naglaray po, puro sila na itahang buko. Wala. Talo na lang ginagawa. Tulong-tulong. Sana pabalik na. Walang pang-spray. Wala na po. Naglukdo na akong mama guys. Mauli na mi mo na yung harvest agad kay. Harvest sa yung mga utanon. So, thank you for watching guys. I hope you support my channel. Please subscribe my YouTube channel. Thank you guys.